Sa video phone nakuha ng pagpangandam sa likod sa produksyon sa kasamtangang ginabuhat karon nga Hollywood film nga I Come With The Rain sa panguna ni Josh Hartnett dinhi sa kabukiran sa Diwalwal, Combal Province. Dinhi halos ang tanang production staff nangandam sa masunod nga eksena nga paghahimuon samtang gahulat sa aktor. Ug namatikdan usab nga bisan usa kini ka Hollywood film, daghan diay ang mga Pinoy nga lakip sa mga production staff. Tataw nga grandioso ang preparasyon gikan sa mga gamit hangtod sa lokasyon niini, ang Diwalwal. Kinsa gawa sa Hong Kong ug LA, di napiling mga lokasyon sa maong pelikula. Ginapugos kuno ang Diwalwal sa direktor nga si An Hung Tran, ang iladong director sa The Scent of Green Papaya, nga nominado isip Best Foreign Language Film niadtong 1994 sa Academy Awards. Si Hartnett nga usa ka private detective sa maong pelikula, gikagubtan sa iyang pag-abot dinhi sa Diwalwal. Unang higayon kini nga dunay usa ka Hollywood film nga gimugda dinhi sa Mindanao, ilabi na dinhi sa Diwalwal. Hinungdan nga ang seguridad, hugot nga gipatuman. Lipay lang hinabot sila dire para maipakita na mo tibok Pilipinas ug sa tantuo kalibutan nga ang Diwalwal malinaw na. So far naman dito sa Barangay Mount Diwata, namintin po natin yung peace and order dito. Sa tulong na rin ng mga barangay officials. Unang higayon kini nga adunay gimugdang sa ka Hollywood film dinhi sa Diwalwal. Hinungdan nga ang mga residente, dili masukod ang kalipay human nila makita ang ilang mga paboritong Hollywood stars. Gikan Diwalwal, Combal Province, Vladimir Fernando ang inyong testigo.